Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong iampo ang kahiusa sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang atong mga leaders magkahiusa unta kanunay. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan sanglit daghan man kayo ang nangandak gumikan lamang sa tawhanong katarungan, mangandak usab ako. Maulaw ako sa pag-ingon nga kami dili makahimo ni ana. Apan kun andunay maghagit sa pagpangandakay, mangandak usab ako sama sa buang-buang. Mga Hebreo ba sila? Mauusab ako. Mga Israelita ba sila? Mauusab ako. Mga kaliwat ba sila ni Abraham? Mauusab ako. Mga sulugoon ba sila ni Kristo? Daw ingon ako sa nabuang, apan mas maayo pa ako nga sulugoon kay kanila. Labaw pa ang paghago ko ug mas makadaghan pa ako mabilanggo kay kanila. Mas daghan pang bunal ang nahiaguman ko kay kanila, ug labaw pa kasubsob ang pag-ungaw ko sa kamatayon kay kanila. Makalima ako pahamtangig katluag siyam kalapdos sa mga Hudiyo. Makatulo ako latiguha sa mga Romanhon, ug makausa ako batua. Makatulo ako makasinatig pagkalunod, ug makausa gianod-anod ako sa tubig sulod sa kawaag 4 ka oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha ug sa mga tulisan, sa mga isig kahudiyo ug sa mga dili hudiyo. May mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan, sa mga kalawran ug sa dili matuod nga mga higala. Naghago ako ug nagbudlay. Kasagaran wala ako'y tulog. Gigutom ug giuhaw ako sa makadaghan. Wala ako'y igong pagkaon, kapasilungan o bisti. Ug sa walay pagisgot sa ubang butang, nabugatan ako kada adlaw sa akong kahingawa sa tanang mga simbahan. Kung may maluya sa pagtuo, bation ko usab ang kaluya. Kung may mahulog sa sala, maguol ako pag-ayo. Kung mangandak man o galing ako, mangandak ako sa mga butang nga nagpakita sa akong kaluyahon.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Dios ang matarong. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Dios ang matarong. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong baba. Padayga ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon mamati kanako og malipay. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Dios ang matarong. Himaya ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya. O giluwas ako niya sa tanan kong mga kahadlok. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Dios ang matarong. Paglaom kamo kaniya aron mo sanag kamo sa kalipay. Ug ang inyong mga nawong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa kanasakit nga tawo namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Dios ang matarong. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya og sa anay, og makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkot niini, og walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata maoy suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa kung ang imong mga suga, kangit-ngit di ay, pagkangit-ngit gayod niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
unsa may maayong isuga? Ang ngit-ngit isuga ni mos hayag o ang hayag isuga ni mos ngit-ngit? Naay istoryang Kristo din nga mura sa tag magkatawa niingon siya, busa kon ang imong suga kangit-ngit di ay pagkangit-ngit gayud niini. Pero posible sa tingali magsuga kag kangit-ngit kay naa kas hayag, or magsuga kag hayag kay naa kas ngit-ngit. Hay may sakto ana. Magsuga og hayag kay naa kas ngit-ngit. Dili magsuga ngit-ngit kay naa kas hayag. Mao na siya. Ang ato rong kalibutan gihasol aning depression, despair, hopelessness, daghang naghikog gani karon dinhi sa atong parokya nining milabay nga mga pipila pa lang kakatuigan o pila ka buwan nanay na naghikog yapon. Uban sang mga parokya na agyapon labi na gaing nasod ngano man tungod kay ang suga nila sa ilang kinabuhi kangit-ngit. Og unsa man ang suga na kangit-ngit kana gyung sala. Ang sala karon murag wala na kaayo ang tao mahingawa sa sala. Pragud anang magpuyo-puyo. Puyo-puyo dako kay nang sala. Pero sige silag paningkamot, siging trabaho kay ang ilang lawas ilag yung buhion. Ang ilang anak, ilag yung atimanon, butangan pag yung vitamins, pakanon yung vitamins, mga immunization, kay para dili mataptan og mga subaw-subaw, pero silang duha way kasal. Mauna siya'y ang suga nila sa pamilya, kangit-ngit. Napaganiuban, muhilak, kay ang ilang anak nga gamay, himatyon, kay naay sakit, muhilak. Unya, wa mo hilak nga silang duha way kasal. Luoy kayo. Naiuban nagkinabitay. Nagbuwag sa ilang original nga pamilya, nagkinabitay. Nya sige yung jogging, siging zumba kay para healthy, pero ang ilang relasyon kangit-ngit. Mao na hinahitabo ros kalibutan. Nasa uban daghan kay kwarta, hala tigom gyud kwarta niabot nag millions, billions, mangurakot pa gyud diha sa gobyerno or dinhi sa simbahan. Pero ang ilang kinabuhi pulos sala. Munang ang kalipay wa gyud diha. Matud pastubag nato sa Salmo, ang tanan nilang mga kagul-anan or sa tanan nilang mga kagul-anan luwason sa Dios ang matarong. So kung magtinarong tas atong kinabuhi mga igsoon, mauna na ang kahayag og luwason tas tanang kagul-anan. Why stress? Why despair? Ngilingay mong tupad ing na wa na kay kagul-anan ron. Wa ra ka mag-uol anang imong naong na giuban karon naong lang naka-stress na nila luoya. Tanawa diri si Kuan San Pablo sa unang pagbasa. Matod pa niya, ang akong gipagarbo, kung magpagarbuhay ta, ipagarbo nako ang akong mga kasakit, ang akong mga pag-antos. Katawanan sa ni si San Pablo, ang iyang pag-antos, ang iyang kasakit, mao'y iyang gihimong garbo. Kita garbo man ta nga, hayahay kay ko, buotan kay akong bana, gwapa kay akong asawa, sana bright kay akong mga anak, malampuson kay akong negosyo, nakapalit na sa kong bagong yuta, nakatukod sa kong bagong balay, bago na sa akong sakyanan, proud kay ta ana. Pero si San Pablo lahi, ingon din siya nga kapila ko mapriso, kapila ko gilatos, kapila ko gibato, kapila ko nalunod, wa ko'y kaon, 24 hours kung galutaw-lutaw sa tubig. Muna iyang gipagarbo. Nganuan, kaya ang iyang giantos, mauman ang pagsangyaw sa buhat ug sa pulong sa Ginoo. Muna hunongon tananing pagpagarbos mga butang sa kalibutan. Matod pa ni Kristo ay mo pagtigom ug bahandi dinhi sa kalibutan. Kay mawara na usa lang kapag pamilok
either kwao nas kawatan or makutkot nas taya or mawa nas imong kamot kay nihunong nakaginhawa. May pa, unsao man ang bahandi, ipalit og slot. Bitaw. Sige pamantarog pamaligyag slot sa City UMM. Itukod nato nagbalay sa mga wapay balay. Nya kining atong balay nga arang-arang na ato nala nang ayom-ayomon. Kadtog yung way balay mo'y atong tukuran. Dako kay tagbahandi ana didto sa langit. So munay atong suwayan pagbuhat. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon si Jesus nagtudlo kanato unsaon pagtigom og tinuod nga bahandi busa malaumon kitang moingon Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan maglingkawas sa katawhan gikan sa kaulipnan sa materialismo, pinaagi sa iyang kanunay pagtudlo sa mga mithi sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga politiko ug ang mga pangulong sibil mupasiugdag mga programa ug mga proyekto alang sa kinatibuk-ang tingusbawan sa katilingban ug sa mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang katawhan nga gitugyanan ug dakong bahandi makaamgo sa ilang pagkapiniyalan, inay bug-os nilang panag-iyahon ang ilang mga kaptangan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga gihikawan sa mga butang dinhi sa kalibutan, makaamgo sa katahom sa pagpunting sa ilang mga kasing-kasing ngadto sa mga langitnong bahandi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nagantos ug namatay diya sa pagtuo, makaangkon sa ilang ganting langitnon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Langitnon og mahigugmaong Amahan, ang imong gugmaway sukod alang kanamo, busa dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around. All around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan.
O Ginoong Dios, niining pan ug bino gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanli sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apanipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Diyos nung kaadunahan, divine riches. Anya mahitabo ra ni nato kung magtigom tagbahandi didto sa langit pinaagi sa atong mga pag-antos dinhi sa kalibutan. So padayon mo mga igsoon o suporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. View, like, share, ug subscribe every day aron mas daghan patag matagaan o paambit sa atong mga homily ug sa atong mga misa o makahatag sa tag gamayng income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Nya makalikay sa tas mga scammers kay ni aman din hinato ipakita ang atong official information. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Nya kamong gusto pang mutabang sa pagtukod natog padayog tukod og mga balay, available ang atong CTU nga slots na tag 100 pesos. Padayon lang mo padala dinhi sa atong mga slots aning CTU Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong
simba